Mayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo kay nahuman na gayud ang 100 years centennial celebration sa Ebenezer. O daghang kayong mga testimonya sa kaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Sukad sila gitawag sa Dios o gi-umol. Kasabot mo anang gi-umol? Kanang gi-cultivate, gi-shape sa Dios aron mahimong mabungahon sa buluhaton. O nagpasalamat sila kayong dako kay bisag gikan sila sa US. Nakapanahon ba sila adto dinhi kay ang atong mga alumni nga gigamit sa Ginoo sa pagsangyaw sa iyang pulong, naabot naman sa naglain-laing nasod. O excited sila nga naabot dinhi, unya nakita nila kung ang dapit nga diin asa giumol sila sa Ginoo kaniadto aron mahimong malampuson sa buluhaton. Kita kaha ano? Ako kaha. Pero salamat ko sa Ginoo kay naka-appeal pa ko. Kay may graduar man ko atong 2005. 2026 pa man ang 100 years sa Ebenezer. Pero kung katong mo graduate sunod tuig, mag-ihap na po siya usa ka gatos katuig aron maabtan yang sunod nga centennial. Mao nang daghan na yung niadto sa bakan sa Ginoo nga wala maka witness sa centennial celebration, pero nasayod ako nga nahibalo sila kay tuwa naman sila kauban sa Dios. Amin ba? Nalipay ba mo nga naka-appeal ba mo sa centennial celebration? Salamat sa Ginoo katong naka-appeal. O sa atong kinabuhi nagkalain-lain gayud ang gibuhat sa Dios. Adiin sa iyang pagtawag kanato, pagluwas kanato, iya kitang giumol, iya kitang gi-shape, gi-mold hangtod nga kita kapuslan. Og daghang gibuhat ang Dios sa atong kinabuhi nga iyang gisugdan. Og tingali ang uban kanato nangandoy pa kung kanus-a matapos unsay hitsura kung kani mahumana nga maong gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Apan una sa tanan magaampo una kita. Dalaygon ikaw o Dios ning takna sa kabuntagon karon, diin nang kapadayon kami sa pagdangop kanimo, imong balaan nga espiritu mao gayoy makigsulti kanamo karon, makadasig kanamo pinaagi sa imong pulong. Ikaw magapanalangin ini sa ngalan ni Jesus. Amen. Medyo pagaw-pagaw pa ang akong tingog kay nag-enjoy man og siyagit. So may na lang kay pagkanta na mo choir nadala ra jud og hunat katura pong mga bugbo nga nota nga akong gisigurado kato mga tag-as ipasagdan na nako akong mga kauban nga wa mapagaw. Pero salamat sa Ginoo. Karon ang uluhan sa atong mensahe mao kini. Ang iyang sugdan mahuman gayud. Kung unsa ang sugdan sa Dios, iya yun ang humanon. Ang tawo usahay maayo rag sugod. Aktibo kay sa pagsugod. Pero sa kadugay sa iyang buhaton nga iyang ginasugdan di mahuman, malaay na ang tawo. Batio nagkalaay. Tapulan na paghuman. Kani na ako'y mga kauban kaniadto nga inig sugod sa trabaho, pa-impress na yun sa boss. Kaning kugihan kayo. Pero inig ma-regular na, makita ni mo unsa siya katapulan. Kay kung putbulon, wato budangop maglibor. So, mailag sugod kay pa-impress aron ingnon nga kugihan.
pero inig makuha na niyang gusto, makita nimo kung unsa siya katapulan o kabintahuso. O lahi ang tao sa Dios. Ang Dios sa dihang sugdan niya kini nga buluhaton, iya juning humanon. Sa diyang naasay gisaad nato, iya junang tumanon. Pero dunay mga proseso unsaon niya pagtuman ang paghuman ang iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Gani ang unang gisugdan niya kanato mao ang sa context ni sa Kristohanon nga iyang giluwas na, mao ang ingon niya diya sa Pilipos 1:6, ingon siya, og busa siguro ako nga kining maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod mahuman kini sa pagbalik ni Hesus Kristo. Mao kini ang pulong sa Dios nga sinulat ni Apostol Pablo sa diyang nasa sa prisuhan. Iyang gidasig ang mga Kristohanon didto sa Pilipay kay bag-o ramang naluwas ang uban. Ang uban mao pay pagtubo sa ilang Kristohanong pagkinabuhi. Ang uban mao pay pagsugod apil sa bulhaton sa Ginoo. Og ang uban dugay-dugay na sad. Unya kay napriso man si Pablo, medyo na-discourage sila kay kung mutuo day tas Ginoo, mutuman sa gipabuhat ni Kristo, mabilanggo man hinoon, daog-daogon man hinoon, i-persecute man hinoon, magkalisod-lisod naman hinoon. Mong si Apostol Pablo bisag na asa sa sulod sa bilangguan, wala jud siya pabati kanila nga naluya siya, kundili siya pa'y nagdasig sa mga Kristohanon nga naa sa gawas, nga nagpadayon sa pakigbisog. Mao nga gitagaan sila ni Apostol Pablo og assurance nga ang gisugdan sa Dios sa inyong kinabuhi, iya jud ning humanon. Giun sa pagsugod sa Dios sa ilang kinabuhi. Una, ang mga gisugdan sa Dios sa ilang kinabuhi mao ang kaluwasan. Kay kanadto wala maman sila nakaila kay Kristo, apan sa diyang nakadungog sila sa mensahe sa ebanghelyo nga gisangyaw ni Apostol Pablo o sa mga kauban ni Apostol Pablo, naluwas sila pinaagi sa grasya sa Dios o kabag-uhan sa kinabuhi. Kay kanadto nagkinabuhi man sila subay sa mga lawas nung pagkinabuhi, unod nun o dili Diyos nung pagkinabuhi, apan sa diyang nakabato na sila sa kaluwasan, doon ay kabag-uhan nga nitabo sa ilang kinabuhi. Ikatulo nga ang kalabuan sa buluhaton o ministry nga gisugdan sa Diyos sa ilahang dapit nga diin magmalambuon pagayod kini. Pero unsaon una-unaon nimo no kanang gina-persecute ka, baka una-una kag mulambo baka ang ministry sa Ginoo. Sa diyang niabot ang pandemic, nagduha-duha ta og naguna-unag di maayo kung napabay kalambuan nga mahitabo. Kay nang gamay naman ang manimba, dili na magipasudlog simbahan, wala na Bible study. So kalambuan sa espirituhan ang kinabuhi. O mao kani ang mga dilema nga naa sa mga Kristohanon dito sa Pilipay. Napabatay masangyawan sa ebanghelyo. O paunsa na lang ang sitwasyon ang mulahaton sa ministry. Pero si Apostol Pablo nagdasig kanila, naghatag kanila kasiguruhan nga ang gisugdan sa Dios sa inyong kinabuhi, iya jud kining humanon. Unsa bay gisugdan sa Dios? Kaluwasan. Ingon pa diya sa mga taga-Roma, apan gipakita sa Dios kanato nga ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato
kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Mao na iyang pagsugod alang niadtong mga tawong wa nakaila kaniya, gipaila niya ang ebanghelyo, ang kaluwasan pinagi kay Hesus Kristo. Ang dakong gugma sa Dios iyang gipadayag. Kung ang dili Kristohanon magpangutana, gihigugma ba ko sa Dios? O dili makasabot sa gugma sa Dios, okay ra jud na. Kay wa pa man sila nakabaton og kaluwasan, wa pa man sila nakasabot sa gugma sa Dios. Apan kung ang Kristohanon magpangutana, gihigugma ba ka ako sa Dios? Wa yun na siya kasabot sa gugma sa Dios. Kaya nga naman, pagkabatyan ka pa ba ni Hesus Kristo kung wa kanya gihigugma? Tubaga daw eh. Magsakripisyo pa ba siya dito sa Kalbaryo alang kanimo o kanako kung wa kanya higugmaa? Mao nga dili angayan maghuna-una o mangutana sa Dios, o Dios, gihigugma ba ko nimo? Kay sa diyang wa pagani ka nakaila niya, sa diyang so kung usa ka mo sa mga nagpangutana sa Dios kaniadto o karon kung kamo gihugma ba sa Dios, inyo daw pamalandungan ng pulunga. Pamalandungi daw ang kaluwasan nga iyang gihatag kanimo kung wa pa kanya higugmaa. Unsay rason nganong nakaingon ka nga murag wala naman ko gihugma sa Dios, murag gipasagdan naman ko sa Dios, murag wala naman ko giatiman sa Dios? Unsay rason nga nakaingon ka ni ana? Nakaingon ka ba nga wala ka gihugma sa Dios kay
wala niya gihatag ang imong gipangandoy, ang imong mga tinguha, wa nimo makabot. Mao nang nakaingon ka nga wala ka higugmaa sa Dios. Sama ra na sa bata god nga wa nimo gihatag ang tanan niyang gusto. Ana ra pud ta. Dili man gud tanang gusto nato ihatag sa Dios. Labi na katong dili makapahimuot kaniya. Naman tay mga butang nga gipangandoy, mga desire nga gipangayo. Unya kung dili nagiihatag, maingon na ta nga murag wala naman ko giatiman sa Dios. Sama sa bata, naay pangayoon sa ginikanan, unya dili nimo mahatag, mangluod. Unya ang sa mubo nga panghuna-una, sa bata nga panghuna-una, mangyon ang bata, murag dili naman kulab ni papa, ni mama. Ana ra sad ta. Pero ang tinuod, gihigugma Diyos sa iyang ginikanan. Dili lang gusto ihatag sa iyang ginikanan, ang dili makaayo kaniya. Ikadua, ang isugdan sa Diyos nga kabag-uhan sa atong kinabuhi. Kaniadto nagkinabuhi kitang lahuay, yutan-on, lawas nun nga pagkinabuhi, fleshly, mga desire, mga tinguha nga iya sa dautan. Apan sa diyang nakabaton kita sa kaluwasan o nakaila kay Kristo, nakabaton ang atong kinabuhi o kabag-uhan. Ingon pa ni Apostol Pablo diya sa mga Kristiyanon sa Tesalonica, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan, aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatawo sa espiritu kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Kaniadto bisyoso ta. Kaniadto atay maot nga mga batasan. Apan karon makita nato ang bunga sa espiritu sa atong kinabuhi. Mao na hikabag-uhan. Nanatay mga self-control. Unsa ba ang kunya sa Galatians 5:22? Fruit of the Holy Spirit. Makita na kanato. Kanadto dito ta sa bulangan magdupa-dupa. O sa bijilan maglatag anang baraha, manugal. Iya sa yutan-on nga pagkinabuhi. Apan karon na ana dinti. Na diri mag-awit na, magdayon na sa Ginoo. Dakong kabag-uhan. Amin ba? Oh. Kanadto dito po ko sa sugalan, sugarolon po ko sa unang bilyar. Baraha ay. Uso man po na sa una. Sa inuman. Apan gibag-o sa Diyos sa akong kinabuhi. Nagbarog nila ninyo. Nadodlo na, nagwali na. Ingon ana ang gibuhat sa Diyos atong kinabuhi. O kanang kabag-uhan nga iyang gisugdan sa atong kinabuhi, wa pa na mahuman. Abi niyo, buutan na yung kaya ko 100%. Dili pa, oy. Masipyat naman usahay. Kusog pangay mangbuli. So, napay mga proseso nga dapat buhaton ang Ginoo sa akong kinabuhi. Hinay-hinay ra na. Dili na pinakalit. Kay kung pinakalit, mingawon mo sa akong buli. Apahan, ang mga dili maayo mga buhat nga akong ginabuhat, ginahinay-hinay na sa bag-o sa Ginoo sa akong kinabuhi. Kitang tanan ingon ana. Kenadto dali ra ta matintal sa mga gagmay nga temptasyon. Karon dili na ta matintal sa ginagmay. Unsay buhaton sa kaaway, tintalo na ta sa mga dinagko. Apan madugay bisan sa mga dinagko nga pagtintal, dili na jud ta matintal. Ingon ana ang proseso nga ginabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nga ingon pa diya nga mahimo jud ang hingpit. Ang pagkahimong hingpit dili kana usa ka segundo ra.
Abi nimog mahingpit na kadayon sa usa ka segundo ra, usa ka pamilok, dili. Unya nato inigbalik sa Ginoo ang usa ka pamilok nga pagbag-o sa atong lawas. Magikan sa pagka mortal mahimong immortal sa usa ka pagpamilok sa Dios. Apan samtang naapa ta dinhi sa kalibutan, proseso ang pagkinabuhing balaan. Proseso ang kabag-ohan sa atong kinabuhi. Kaniya to, hilig ta mamalikas, apan karon dili na. Apan, kung walay magsurang-surang, dili po ta makapamalikas. Apag makalitan ta, mugawa sa atong karaang pagkatao, old self, makalitan. Pero, makapangayo dahil pasaylo. Ay, Ginoo, pasaylo ako. Dili na ito dapat din ako isulti. Ingon na ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Apan kinato sa diyang nagsurang-surang atong balikason. Kung mubalos, i-times 2 pa ang pagbalos sa pagpamalikas. Ingon ana kaniadto. Pero karon lahi na. Kung makapamalikas, mangayog pasaylo, maghinulsol. Ingon ana ang kabag-uhan nga gihimo sa atong Ginoo sa atong kinabuhi. Kaniadto magtiayon, wa pa kaila Ginoo, mag-away, magsinumbagay, makinamrasay, manglupad ang mga plato. Apan karon lahi na. Nanay pagpugong sa kinakaugalingon. Ingon na ang kabag-uhan sa atong kinabuhi. Unay hilig nga manglaparo nga bana, sa una inig magyaw-yaw ang asawa, laparoon na yun. Apan karon mo mananghin pa. Tama na diya ba? Di kayo kung makapugong ron, malaparoan tayo ka. Doon na warning. Nga na ang kabag-uhan sa ginabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dugay, bahalag, unsa og yaw-yaw, dili na yun. Wala na, dili na makuan. Munggahi na. Ang asawa po nga, kapuyo nagyaw-yaw, dili na po mayaw-yaw. Mao po to'y kabag-uhan, may tabo niya. So, daghang mga proseso sa atong kinabuhi nga mahitabo. O, pamuhat na sa Ginoo. Kay kanunay man tang nagaduol niya, nagaampo, nagapangamunguyo nga Ginoo, bag-uha ang akong kinabuhi. Matagkaron og unya. Og ang buluhaton sa Dios nga iyang gisugdan sa atong kinabuhi. Kaniadto, back up lang ta dinhi. Madugay, mahimo na isang song leader. Ato sa nang pasensyahan, pailuban, kay moabot na jud ang panahon nga ang bulaton sa Ginoo makumplito sa atong kinabuhi. Kaniadto maminaw lang ta sa diyang naay Bible study, moabot ang panahon nga kita naay mulid sa Bible study. Ingon pa diyan ni Apostol Pablo, busa mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on og dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Amin ba? Dili gayud makawang. Nga ato bitaw mga deacons, kaya na dito sa morning watch, maminaw ra lang sila. Samtang ako rin mag-exhort. Niabot ang panahon nga ang sa ka-leader miingon, Pastor, ayaw na ka mag-exhort. Kami na mo'y mag-exhort. Puli-puli na mi. Tuyok-tuyok. Karon maminaw na lang ko nila. Bu-insert na lang ko kung absent ang naka-assign. Ingon ana, kanindot. Ug dili lang diya naghunong ang ilang kalambuan sa bulahaton. Nahimo na sila mga volunteers sa city jail, sa Miga. Sila na'y mag-lead dito. Wala na ko. Wala na mi. Tuwa na sila. Kay naumol sila sa Ginoo, nagsugod sa proseso hangtod nakabaton sila og kaalam nga langit nun, kaalam kahibalo. Pipila ka adlaw, sige ra mog lingkod dinhi, pero maabot ang panahon sa inyong kaparantihan, silingan, musulti na mo sa ebanghelyo. Amin ba? Kana kung mutuman mo sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung magpagahi mo sa ginasugo sa Ginoo, hangtod na lang mubalik siya. Basi maorag yapon. Ang gibuhat sa Dios
alang gayod sa atong kaayuhan. Unsa ginabuhat sa Dios sa atong kinabuhi karon, alang kini sa atong kaayuhan. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Unsa may imuhang nahiaguman, igsuon, sirkumstansya sa imong kinabuhi, alang man sa atong kaayuhan, gitugot sa Dios. Alang sa atong kaayuhan. Mga pagsulay sa kinabuhi, mga pag-antos, alang sa atong kaayuhan, kalampusan, alang sa atong kaayuhan. Kay aron kita mahimong malambuon nga Kristohanon. Ang ikaapat, pagtubo sa espirituhanong kinabuhi. Anong kinahanglan man yung pagtubo sa espirituhanong kinabuhi? Ingon pa diyan ni Apostol Pedro, padayon hinoon kamo sa pagtubo diya sa grasya o kahibalo sa atong Ginoo og manluluwas nga si Jesucristo kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pangutanan nako, anong kinahanglan pa man kita mutubo sa atong espirituhanong kinabuhi? Dili na ba igo nga kita maluwas? Kay ang taong naluwas pag namatay, langit naman. Anong kinahanglan pa man ta mutubo sa atong espirituhanong pagkinabuhi? Sa diyang naluwas kita, sa diyang ginawat nato si Ginoong Jesucristo, naluwas kita, nakabutan kita kaluwasan o kana grasya. Kung dili na kinahanglan ang pagtubo sa atong espirituhanong kinabuhi, gikuha na din ta si Ginoo sa diyang ginawat nato si Kristo. Tuwa na din ta sa langit. Unsay buot pasabutan na, patay na ta dayon. Kay dili na naman nato na kinahanglang pagtubo. Sa diyang siguro walay mo dawat ba? Kung ingon na ang proseso sa Ginoo, dawaton ba Ginoo nimo si Ginoo Jesucristo nga imong personal nga manluwas og Dios sa imong kinabuhi. Nya ikabalo ka nga ini bulitok nimo nga oo, mamatay na din nga kay malangit. Kay hadlok mo mamatay. Dili man ingon ana. Pero kabalo mong ano? Kay dili ta mahimong mabungahon sa buluhaton kung dili ta motubo sa atong espirituhanong kinabuhi. Dili ta mahimong mabuhangahon. Kay ngano man? Wala may mahimong kabag-uhan sa atong kinabuhi nga makapadani kung mosangyaw ta sa ebanghelyo. O nang pag ikaw mahaotog butasan, nya mosangyaw kag ebanghelyo sa imong silingan, dili jud na mutuo imong silingan. Ang imong Kristo maayo, pero ikaw maot makagbatasan. Ang tao nga mutubo sa iyang espirituhanong kinabuhi, maotro ang iyang pamatasan. Mao lang kinahanglan yun nga mutubo ang atong espirituhanong kinabuhi kay mulig-on atong pagtuo, pag-abot sa mga pagsulay, dili dayon ta mosyagit. Pag-abot sa pagsulay, dili ta mapukan. Mo nga matingala imong silingan, grabe man na yung problema. Pero makakanta pa mag hallelujah, praise the Lord. Unsay naa niya? Nakapuntos na ka. Napanalingan ang imong silingan. Bisag sige nimo sag away tungod kay ang imong espirituhanong kinabuhi nitubo, dili mo pud sa nimo awayon. Sa diyang nakita nimo nga wa na si makaon, imo pa siya gitunulag pagkaon, gidalag sudan bugas. Unsay matahabo sa imong silingan? Mabago ang panglantaw nimo. Ay maayo man ang tawo nganong ginaaway man ako na sila.
O kung dili motubo atong esperantong pagkinabuhi, dili ta epektibo sa mga bulwaton nga ginasangon sa Ginoo sa atong kinabuhi. O dili po ta sangunan sa Dios. Kay dili man ta angayan og takos. Mao na ang kinahanglan gyud ang pagtubo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Og ang Dios nagapamuhat pinaagi sa pagsulay. Unsaon pagpatubo sa atong espirituhanong pagkinabuhi? Usa nga pamaagi si Dios ang pagsulay. Bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay. Kay human niya madaog ang mga pagsulay. Makadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan, ingon nga ganti nga gisaad sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Amin ba? Mga dili ta makatingala. Inig moabot ang mga pagsulay sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili lang kanunay sweet and honey. Napoy sour. Pero gitugot na sa Dios aron kita mulig-on pagayod sa atong pagsalig kaniya. Dili man ta mahimong mainampuon kung walay pagsulay. Pero tagaig pagsulay ang Diyos, ang tao. Di ba magsige na siya luhod-luhod. Magsige na siya pangayog tabang sa Ginoo. Magsige na siya pangayog pasaylo. Oh. Ginoo sa pa jud akong sa ang nabuhat na ko nimo no. Oh. Ingon ana ang buhaton sa tao nga nagatubo sa iyang espirituhanong pagkinabuhi. Pero katong dili motubo, mangluon mo to dayon. Hindi na ito pagkitag simbahan. Way pulos. Tanawa si Pacquiao sa diyan himong Kristohanon. Napildi, no kayapan. Unsay gisulti si mama, na balin-balin mga relihiyon. Di ba? Oh. Pero si Pacquiao nagpabarog para niya pagsulay la sa Ginoo para di daw sa mahimong hambugiro. Kanindot sa iyang tubag. Pagsulay ra sa Ginoo aron dili sa malab-anan pagkahambugiro. Paghuman, nibalik sa barog. Ingon na ang atong mga kinabuhi igsuon. Nay mga pagsulay nga itugot sa Ginoo aron mo dagop ta niya. Og sa diyang mahuman, mahuwasan na ta, makabato na tagkalinaw, mayon tag salamat sa Ginoo sa mga pagsulay. Amin ba? Amin. Pero kay tao man ta, inigabot ang mga pagsulay, mo yayayod ta. Bitaw ang bata, bitaw, og atong nay mga pagsulay sa mga training, o kinsa ba kaagig mga training ani, mutulo mo dyan itong mga luha. Pero human sa pagtulo sa itong mga luha, sa pagpaningkamot, sa pag-eskwela, mga exam, mga research, unsa pa diya, grabe man itong mga pagantos. Aron lang mulampos. Apan sa diyang nagmalampuson kita, human sa mga pagsulay. Wow, kalipay. Nindot sa atong gibati. Makadayeg na kita sa atong Ginoo. Amin ba? Munang padayon lang, mga igsoon. Humanon gayud sa Dios ang bisan unsa nga iyang nasugdan sa atong kinabuhi alang sa iyang kahimayaan. Ayaw lang yung surrender. Ayaw lang surrender. Kay kung mo surrender ka, mo give up ka, dugay-dugay yun nga proseso nga usab aron ka mubarog. Kung sa boxing pa, maigo, manakdown, pero dili manakaut, barog ug balik. Nay, tao nga kaning himo og kanang mga luwag ba? Luwag. Luwag. Pag himo niya luwag, gamit sa kahoy o kawayan, usay masipiat man yun na. So, ang luwag, makahuna-una lang siya, himo na kuning kutsara. So,
Ang luwag mahimo ng kutsara. Usay ang kutsara paghimo niya kutsara masipyat naman jud. Dili naman niya puro mag kutsara unsa pa may buhaton na ron magamit pa. Mo na kunig toothpick. Pero nagyapoy gamit sa atong kinabuhi ang proseso sa Dios. Dili man ta mahimong luwag tanan, dili man ta mahimong kutsara, bisag mahimo ra tag toothpick. Pero mapuslanon yapon. Kay gibaid man sa Dios, gi-shape. Hala, kuan pa man, bulok pa man, daot pa man yun yung tawhana. Sa proseso nga gihimo sa Dios, hangtod nga, kani, pwede ra sa diri. Mapuslan na Dios sa nako dinhi. Tuhog na lang sa barbecue. Pero mapuslan. Ingon na ang ginabuhat sa Dios atong kinabuhi. O nang nagkalain-lahi ang tao, status sa kinabuhi. Pero ang gisugdan sa Dios, nga iyang gihurma, gi-shape, sama sa tao nga naghimog luwag, naghimog kutsara, hangtod nga mahimo nalag tusok sa barbecue. Pero mapuslanon nagyapon. Busa dili kita angayan nga mabalaka ni mawad-ag paglaom kay ang Dios nato matinumanon. Magapadayon kita sa pag-alagad kaniya og magkinabuhing matarong hangtod sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi. Amin ba? So walay surindiray ha. Walay surindiray. Kapit jud kay ang kinabuhi din sa kalibutan dili haruhay. Bisan ang mga dato dagkog pagsulay. Pero kung wala sila pagsalig sa Dios, dili sila mulambo. Mo surrender sila. Mo nang daghang kayong mga milyonaryong basta-basta lang nagpakamatay. Kay wala nakailag Dios. Kita nga nakaila og Dios. Kung unsay gisugdan sa Ginoo sa atong kinabuhi, iya jud nang humanon. Unsa may gisugdan sa Dios sa imong kinabuhi, igsuon. Gisugdan kanya ang pagpa-eskwela. Kung dili ka mo undang og eskwela, humanon jud na niya. Hangtod nga matuman unsay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Sa pagpundar sa imong pamilya, gisugdan sa Dios nga nakaabaton kag anak, iya jud ang humanon hangtod sa imong kaapo-apuhan. Kung unsay iyang gisaad nimo, iya jud ang tumanon. Ang gisugdan sa Dios sa imo nga negosyo, nga nakapundar og negosyo, iya jud ang palambuon. Imo lang nang dumalahon, sumala sa iyang kabubuton. Magmabungahon yun na, o mag-ani ana ang imong mga kaapuhan. Siguro na gisugdan ang Dios sa imong kinabuhi karon, ngawa pa nimo makita ang bunga. Ayaw ka balaka, kay puhon ang imong apo, mamupo ni anang mao mga bunga. Bisan dili sa imong panahon matuman. Pero maunay mga pangandoy nimo sa imong kinabuhi. Na kay pangandoy kay naa ka sa kalisdanan karon, Ginoo, nasugdan naman nimo ang sa akong kinabuhi ang kaluwasan. Akong pangandoy nga mora mo haruhay po akong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Hinaot unta nga maka sinati po ko ana kung dili matuman sa imong panahon, matuman na sa imong kaapuhan. Igsuon. Si Abraham bitaw gisaaran sa Dios nga imong kaliwat mahisama sa bituon sa kalangitan kadaghan. Kano sa natuman? How many years? 400 years natuman nga saad kay Abraham. Pila ka centennial nangagi usa natuman ang saad sa Dios kang Abraham nga mahimong nasod. Imagine ka nang 400 years. Naday saad ang Diyos, ana. Kung dili matuman sa ato mga kaapuhan, how many years from now? Inigbalik sa Ginoo, basin matuman na Diyon. Mao nang dili lang ta kawadaan og paglawom pagsalig sa Dios. Kay ang Dios, ang saad sa Dios, matuman gayud. Dili man sa atong panahon, basin inig balik na niya.
Magaampo kita. Dalaygon ikaw o Diyos ning takna sa kabuntagon karon. Siguro mubo ra jud among panglantaw sa imong mga saad o sa imong gisulti nga kung ang imong gisugdan sa among kinabuhi imo gud kayeng humanon Ginoo. Salamat niya nga assurance. O kami magapadayon lang nga magmalig-on diya kanimo, magbarug o magasalig kanimo. Kabuhaton na mo ang angayan namong pagabuhaton. May subay sa imong kabubuton. Kay amo gud kaning anihon karon man sa among panahon ni sa maabot nga panahon o maingon man sa among sunod nga henerasyon. Amo nang gipasalamatan kay ikaw ang Dios nga matinumanon gayon. Dungog og himaya alang kanimo lamang. Amen.